Mao na unsa man ang kinabuhi nga walay ikapasangil, walay ikasaway, kanang kinabuhi nga kabus. Kabus dili tungod kay nagtinapulan, kung dili kabus tungod kay wa gyud mangangkon sa mga butang sa kalibutan. Kanus aman ta dunay mga sayop o mga gitawag na dagkong mga apan kung magsigi na tagpangandoy pagtigom aning mga kalibutanong butang labi na ginang kwarta. Maobitan ning ato karong mga kaso sa atong nasod, atong mga leaders sa simbahan o sa gobyerno, pulos-pulos gyud na ay mga anomalya aning kwarta. Questionable gyud ang kwarta. Di ba? Kinsa may mas daghang kaso ron sa kwarta, Team Marcos o Team Duterte? Na pamalandongin na ninyo nya katong daghan kay kaso, daghan kay anomalya sa kwarta sa atong nasod nga mga team, adi na nato suportahan. Kung doon naman reusa questionable nya gamay-gamay ra kana nalay ato kay wa man sa perfect, no? Why perfect? Ikaduha, maglisod tag patuman sa hustisya, kaangayan o kanang gitawag nato og transparency sa pagpadagan sa katilingbanong katungdanan basta hangol kay tag kalibutanong butang. Mamakak kita, dili ta transparent, dili ta dayag niya daghan kay taog kanini ang buhaton nga mga sala. Kinsa may mas dayag karon og kinabuhi aning duha ka team, Team Marcos o Team Duterte, kanang inigsulti nila ba igo gyud ka matuoran kinsa man maunay atong butaran. Kaya ang kanisa mga tao nga musulti nga naagyod aning gitawag og pagsunod sa pulong sa Ginoo, ang ilagid kanunay isulti ana maogyod ang pagpatunhay aning kahiusa, kauswagan, hustisya, accountability, muna ilang kanunay hisgutan kaning pagsumpo aning mga drugas, sumpo aning mga insurgency, sumpo aning mga sala nga makaapiktar sa peace and order sa atong kinabuhi. Karon daghan kay tag makita nga pinatyanay na ana siya karon kawat, patay, sige lang gyud nya. Relax pa ka maglakaw-lakaw karon magabi, labi nag-ikarang usa, murag posibleng dili na kay naay mo kalit laglab ni mo diha. Bisag tanawon ninyo social media kada adlaw na anay driver nga gipatay, gitulis, estudyante gitulis, ana mga tindahan gitulis, naay kidnapping, for ransom, patyon rabang hinuog dayon, napatoy ni reklamo, nakabayad na kuno sila, gipatay ginuog lahos. Nana karon ilingay mong tupad ina dili ka ka mabiktima karong gabi ina. Way siguro na naghupo-hupo ni mo diha, labi nagwa na ikasuyo. Ana ug kinsa may mosumpo nini ang mga taong nagsunod sa Ginoo. Kinsa may modipinsa ani ang mga taong nagsunod sa yawa. Atong pilion karong eleksyon ang mga taong naningkamot pagsumpo niining mga kanibang mga krimen sa atong katilingban nga nakahulga sa atong seguridad nga mga katawhang Pilipino. Di tingali perfect pero at least naningkamot gyud. Muna ang pagsunod sa Ginoo.
dili nato sundon ang atong kaugalingon. Ug sa pagsunod nato ani, dauton tas kalibutan, dumtan tas kalibutan. Sige lang, okay lang. Butang-butangan tas kalibutan, kay may mga sila muhimog mga butang-butang ang kalibutan. Kanang gitawag nato mag sana injustisya ba. Mo na dire si Esteban gibutang-butangan, si Jesus gibutang-butangan, nga matay gini silang duha. Lain nasanglingi sa imong tupad na okay ra kag butang-butangan, okay ra, congratulations kung okay, pero may ka adi sa na unfair man sana. Buangon sa deka, dawat lang, pero padayon pagbarog sa kamatuoran. Ang naong ni Esteban, pagbarog niya sa kamatuoran, nahimong nidanag nga mura kunog anghel ang niyang naong. Ngano man kay mo gawas gid ng kalipay o kalinaw sa atong naong, basta wa tay gitago-taguan nga mga sala. Kana bang nagbarog kas kamatuoran, matud pa ni Kristo, the truth will set you free. Magbakak-bakak na ganita na nagitay anomalya, magkaratol-ratol kita. Kinsa marong team nga murag nagkaratol-ratol, nagkaduol ng eleksyon, kinsa may nagkaratol-ratol ron, team Marcos o team Duterte. Kanang magkaratol-ratol, ato na ng taktakon nga naman, wag na sila klaro, pero kanang relax kay makadawat ra gyud unsay ihukom sa mga tao, kana mo'y nindot. Labi na gyud kung way tikas ang atong eleksyon. So atong awhagon ang atong mga board of election inspectors, kanang mga mag-facilitate sa eleksyon sa presinto hangtod na gyud sa national level, nga unta magsunod gyud sila sa Dios nun nga kinaiya, na nasandig nila ang gitawag nato kaugmaon sa nasod. Ang mga butante mo pili ra gid na, pero ang moihap aron mo gawas ang tinuod naa sa kumilik. O kinsa maning mga taos kumilik, kamo maoy number 1 nga paninglan sa Ginoo kung makalusot ning tikas. Pagbantay mo, doon na mo'y dawatonon either premyo or silot. Lingian na sa imong tupad ing na member kas kumilik na member ka. Og member gani kapag bantay dako kay kag tulubagos Ginoo karon aning mo apil ka ng mga binuang diha. O ginaot unta way taga kumilik nga mo apil. In short, Diyos nun unta ang kinaiya sa atong kumilik. Bahala nagdi ay mga yawanon nga butante kay mo gawas magina ang Diyos nun